Welcome to Lading Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lading Red. Hi, hello! Kumusta ka mo? Ano sabi niyo nga lagad si Kanginan? Tifon Morales, kumusta ka mo tanan? Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsuunan. Ay mo kalimot. Atong labang magkagawa mo atong nagluwas ka na atong tanan. Salamat kay Lord. Si magyata ka na mong grasya. Matag adlaw. Pagligon sa mga una-una o sa among panlawas. Thank you kay Lord. O sa tibok kalibutan. Among iampo kini. Huwag ikaw magbuot ang tanan, Lord. Imong pagbuot ang tanan. Salamat siya kayo. Sige. Bueno. Ang sutang po karon ng hatagan o pagtagan ng mga na. Pinadakin is usak ka lalaki. Lalaki yapon. Magpatawag lang sa ngan nga Toribio. Pinagibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong sender si Toribio. Batasan sa tao, lisudjud ko na usbon. Mas may pa ko ng itsura sa tao, kay mausap pa. Pero ang batasan, di nagyod. Mao ni akong problema ron, kay bati kay batasan ko asawa. Sobrag ka madinom-tanon. O kung ano na problema di ko ani, ingon man ko na ani na hitabo. Uy, may atok! May kiniya ka! Sorry, kasi wag kinsa maning kuyog na mo. Wa mo duty ron. Ako ni Migo taon, kau ba sa taon ni nato dito sa trabahoan. Akong trabahoan ba? Kawan nako nya may lingaw ron sa bandong ron. Ano ba nakamusta sa bando? Ating pahuway yun na sa kita. Subaw pag magpabugnaw ta. Wajud ka kita. Kita na ko bay, kita na ko nimo. Mabito na mo gyari ron bay? Sige kay di man ka busy ka, tagay-tagay ta. Oo ba? Ano sa mga ito kay taas og liog sa man. Kanang mubuwa may ginagdagang sista. Sa may sa man sa pili na mo. Abi sa kunsa bubog liog ug taas og liog. Okay, patik. Abay, kay luto susuma na to, ha? Dili ba yoy? Ako asawa, si Edna. Oh. Bay, bay, imok. Para sumsum na, di na para kaon, ha? Para sumsum. Bayam di luto mo sawa, bay? Natural. Masawa ka na natong dili pa may mong luto. Kunya, wapasab. Mao nga, ako na lagi ako ang taon. Pero agi na itong migo, eh. Pero buotan ka na taon, bay. Oy. Wapa kayo, puti ba? Di ba? Puti kayo? Mistisa na kaliwat, bay. Mau ba? Buotan pa yun. Murag kaliwat ang paranger, pero... Turip. Oo. Pinis magulang, turip. Pero kanita ka din nila na yung mga ginikanan. Mau ba? Ya, buotan ba ka? Guwapa lagi. Ay, asap uno mo pa sa bato. Mau ba? Syalan mo gulay buotan ka day. Bebe, manganta ka. Manganta ka taan, be. Kay murag kondisyon ko na. Joy ta tulo. Kamu ka, sige, juit ako to. Joy ta tulo, ya trayo ta upat. Sige, kamu doon mo sustenir. Ito ka sustenir, ha? Gay. Nagdali sinday kay mutanaw sini sa iyang pagsulod abo na siyang gisunod may swerte ra usab kay kami ra ang nagkatupad sa iyang kahumot isignil ko ang iyang lobot di katawa o matod pa sige buhiin niya di ba mapriso ka ay nagpauraray sa dughan si Inday wow kaksa akong maayo kanang panington ko sa hapit nga matapos pagkadalmi sa istorya nakuha ang bandira patay usab ang nagdala ug milindog siya kay makigpanuroy sa plaza og dito na unsay nahitabo butlo Bay. Ako din tiwas ang kanta, bay. sige butlo bay Tiwas ang kanta. Ay, sa bato rin yun. Labayo di ka ni kaharon.
ko kanta. Timason mo kanta nga, labayon kang kaha. Kanta ka na, kalabayo ka ka. Ako ko, may gunya ni sister. Asawa, bay. Galing ka ng pre. Ang sagang, imbo ni asawa, pre. Oo, bay. Mutan na pa ka. Imo, kakidor to eh. Ano samantahong ka, bay? Ang bastos ko mo. Ako mga bisita din. Usa may labot ako na yung mga bisita nga no, kaila ko na. Bisa na, di ka mag-iningon anak, kay mauwaw ta. Hilam diha ay, uwaw si imong mata. Kanang imong gikanta-kanta diha. Imo pa lang gitabang nako diri sa kusina. Ganina luto ta nagkakaon. Pagsuka na diha, kay luto na sudan. Tawag atong anak nato. Aron mga ono ta, tawag ato. Magsukad mo ka ako. Pagdali ka gutom na, papas mo mata ni mo eh. Ikaw rin dugay na galuto niya. Ubag para bagyo ka na. Labayon ti ka ni takuri ron. Mo'y imo ron. Pagsuka na ba, nitawag atong anak ni mo ron mga ono ta pagdali. Ingon na ni ka maldita ako asawa. Gusto niyang andiron ba? Kung dili palagi mo supol ka, nah, mahidong kulatahon eh. Unsa? Narit pa ko din ay. Ay, saba niya. Mau na ko asawa. Butan kayo no? Unya to ko. Awan ng babayhan ako. Milakaw lang waga ni manghipos lamisa. Pida ni asawa. Milakaw waga ni mananghid ug asa siya paingon. Wag yun man limpyos kusina. Saan ka ng babayahan na eh? Maayo! Oh, Maayo! kisa marunong ayaw katahura. Nay tao! Maayo! Idna! Maayo! Oy! Na, wala ba tiring asawa na ko? Gawso na ko. Say ato? Oy, ikaw man tong banang Idna, no? Oo, ma'am. Nga naman ang ta. Asa mas Idna? Wa para ba mo abot? May gilakaw pa. Nga naman ang ta, ma'am. Ay maningil unta ako si ang gikuhang alahas ba? Dugay naman kaay na, oy. Sige na malisag saad. Nya, karon iyan akong tago-taguan. Tining yun na. Sa may ang gikuha? Namaligya manggod kog alahas. Unya may kuha siya. Ato pa nang may akig buwan. Unya misaad man na siya nga iyan na data-datahan. Nya wa pa manggid na siya kadata. Ako na lang tangkwaong alahas. Matay. Wa rabak kung kay bawa anada. Ako lang niyang ingnon. Ing na lang palihog, ha? Ipasiguro na. Sige lang gud siyang saada. Di pa gani siya makahatag anak ko na lang ng bawi ang alahas. Ing na siya. Wa ko kay bawa nga doon ay giutang din ako asawa nga alahas. Ug wa sab ko kakita nga may alahas ang gisulob. Mao nga nahibong kayo ko. Unya to. Noy to review, Noy. Nasinagit na, Noy. Wa ra ba inda ito pa gilakaw. Ano man ta? Uy, yun na nung sa mga bata or sige managhilak. Maulang kini akong kakabalak, Anoy. Uy, ganina pa ni sige kilak. Murag naigit mamati. Dado na lang unta naman sa ospital. Kadita, murag gibut da nos tiyan da. Uno sige managhilak. Kadita, kuwaw na ko ang IPI ang City di Manzanilla, ha? Ato na plaza ng tiyan anong bata, ha? Kadita kay kuwaw na ko. Unsa na? Wa na maghilak ang bata, no? Nakatuog na. Kay maayo naman ang iyong pamati. Gipanuhot ra to. Kay nabutod ang tiyan ato. Unsangan aning imong gate, pakaplas sa tiyan sa bata, Noy. IPI as City di Manzanilla. Makahupay kung makakalma na sa gibati sa bata, ilabay na og gipanuhot kini. Ubo or sipon o makahatag kini kaniya kahayayo sa gibati. Mao nga ikaw, pag tinirgyod ani, kay naara ba kay bata? Maayo ni siya sa mga bata nga nag-edad o 4 anyos pa ubos basta kay timan ha? Ang IPI as City di Manzanilla dili lang para sa kulik kundi pagkahupay po kini sa ubo o sipon. Salamat, Dr. Review. Magpapalit ko aning IPI as 7 di Manzanilla.
Labi na kung usay tuyo sa musilingan. Ang ilara daing anak na prohisyo. Mayo ka na haplas na rin akong IPIS City di Manzanilla. Nagtuo kong problema sa to sa akong asawa. Unya, pag-abot sa akong asawa. Hello, tatay! Oh, nak! Kamalipayon sa akong anak, guwapa kayong bata. Tatay, kay kipalitan man kong nanay og nindot nga duwaan. Nara, tatay, oh? Uy, kanindot ra! Oh, unya sa mananay ni mo. Napa sa kawas, tatay, may kika-istorya pa. Kinsa man? Ambot og kinsa to, tatay. Bati manugnaw. So, Jen. Ayaw pagsulti kayo na, ha? Makapasakit ka og tao, anak. Iko raman ko ni sunod ni nanay, tatay. Kay ingon man siya nga, ayay, nanasang batignaw ay. Ayaw pagsunod anang imong inahan. Yun ang anong ipalitan mo kanyang duwaan, ha? Una pa kay bagong sinina, oh? Ingon man siya, tatay, nga premyo ko nun ni nako kay dagko-grado sa school. Mao ba? Uy, brating ako, anak. O, tatay, kay sa amang klase, ako raman ay nakatupag sa pangutanan sa among teacher. Mao ba? Wow, very good. Kung sa mga ipuntahan sa imong teacher, ha? Nga ikaw raman nakatubag. Ang imo din mga classmates, waday sila katubag. Wa sila katupag, tatay, oy, sayon raon ta kaayo ang question. Sa manigi question sa imong teacher, be? Nangutana man siya namo kung kinsa kuno namo ang dunay amahan nga wa pa matuli. Isa dayon ko tay, akong gingan, ma'am, akong tatay pisot pa. Tubo sa ito'y. Pagkakidon ba mo bata ka? Kusama ko nag-iwan yung mga wapa ko matuli. Makadungog mo usay nga mag-away mo si nanay. Unya si nanay mo syagit sa kasuko. Ingnon dayon kang pisot. Naku, alagi na ko grado tay kay honest kuno ko. Ay, kami ang inahan mo eh. Sunod na yung pagtuo ko noon sa gisulti sa mga inahan, ha? Ayaw yung tuo niya. Ngano tay, di to tinuod ang gisulti ni nanay? Dili to tinuod. Burit ra di kang nanay tay? Dili kay burit lang. But pa yun. Ay, uot sa ito'y di ay takiday tay. Aron magkasinabota. Oh, mayo kay may abot ka na. May suod na ka. Kaysa may gisulti dito sa gawas ba? Ano kayo mga nakasuod? Dagi at ngan ko, patignaw. O say batig na ho. Banas akong giutangan. Kadtong giutangan ni mong alahas? Oh, may bawa lagi ka? Ang di ko maibaw nga may aray manangita ni mo. Oh, bagka ko nilagnaw. Musa? Sila pa ginginan ni mong bagkaw na ho? Akon sa di ay. O gano'n sila may naimong bagagnaw nga ikaw may nangutang nga wa mo bayad. Tayo para god to review, kalrohon ta rebe. Asa makalaban? Nila ko nako nga imong asawa. Oy, Edna, kung sakto pa ka, anak ko ni mo malaban, pero ikaw man doon ay sayop. Asa mo kuno ko dapitan na sayop? Suma, ikaw may wa mo bayad. Mauna diha. Wa ko mo ingon nila in town. Oy nga di ko mo bayad ko. Oh, kanya nga nung ningel pa man sila kung nakabayad na ka. Wa pa lagi ko makabayad pita sa di mo. Oy, paminaw, good. Nisaad ko nila nga ko na ako'y kwarta mo bayad ko. Wa pa man ko'y kwarta, mo bayad ay ko. Ha? Sila may bagagnaw. Bisag yung para na nga wa pa ko'y kwarta, magsige hapong paningil gapon. Kapoy nila. Nya, kasi may bagagnaw, anak. Ako o sila? Luo ko ni mo, ina. Hoy, mga bagagnaong, hoy! Pamayad na mo sa inyong utang, oy! Bagagnaong aning mga animal, hoy! Da! Sa baro, murag may namato. Mga bagagnaong di mamayad silang utang, hoy! Na! Bagagnaong! Bayad na! Ina, huy. Ina, huy. Sige na yung taon, hoy! Sama, Uy. Sana imong utang na Samok ni mo, ay natupat ang ari. Bango diha, bango diha kanya nga ngita ni mo. Unsa? Oy, bagagnaong! Gawas Ida. siya! Gawas ang Bago balik ida. ko sa imong utang! Kauwaw ni ina ka. Hoy! Ikaw ay bagagnaw. Kahila si mong maningil alimala ka. Oy, maayo kay migawas ka.
Di pa gani ka mo bayad doon sa mong utang, dad antikag pulis din sa inyo. Ay sus! Hadlok ko man ta. Bisag general pa imong danon din hiday. Di ko mahadlok. Kay wa ko mutago ang akong utang nimo. Wa, unya nga nung wa magkabayad. Mubayad dahil ko. Uba mo ko'y kwarta. Buko sa kada. Unsa ba akong ibayad? Ha? Itlog sa kumbana? Kahanggaw. Ay, kung i-apel na, ha? Kung i-apel na. Basta kay di ka mo bayad doon, ikihati ka. Oo, sa? Patay. Unsa tong imong giingon, ikiha ko nimo? Oh, ikihati ka. Kiha lubot maya nga nagpuwa kay gipiskat. Hilom na ina. Pero nga ang storya mo. Wa ko mahadlok ka mo kiha ka day. Kay sultihan ti ka, ikiha tasad ka aning imong pagpamatos among bay. Ang akong anak, hadlok si mong gibuhat pagpamato, ha? Busa ikiha ta kang child abuse. Unsa? Pwerte yung gubutas mo, ha? Kaya nanugok na mahino na mo masilingan. O pwerte yun ako uwawas gibuhat sa kong asawa, eh. Unya, ikaw ba? Na, Inlay mo istoryahon og tarong para dili na masamok. Imo naman ang gitugbangan ng ilang gibuhat? Di pwerte ng gibuta? Hawa na ron, ha? Kita na igistorya sa tumang silingan. wa ko'y labot og sa ilang istorya. Ang ako nga di ko magpadaog-daog kung mukiha siya, labaw na kung mukiha niya. Sa? Mukiha ka? Oo, nga naman, di ba himo? Bita gini mo, eh. Imo lang yung ipadako ang gubot. Oy, Toribio, magamay o madako ang gubot, maora na, gubot lang gihapon. Unya. Og mukiha ka. Makahimo ka. Oh, nga nung dili man. Unya, nagtuo ka nga wanay gastoon. Ha? Way bayranan. Ngano? May kabayag ka abogado? O mga nga ka kabayad sa imong utang? Nga, nakaikabayad ka abogado? Uy, nga nung gutang wakgot. Oh, may kabayad ba ka sa mga abogado lagi? Ako sang utangon ng abogado. Oh, serious? Ginuo ko ni mo na, oy. Ay na lang ko pag-apil-apil na Toribio, be. Laban ko ni, busa ako'y makig-away niya. Bantay pinawa? At tubangan ka na. Basig manawa ka na ko, ha? O niya, mga kang tabang na ko. Ay, kabala ka, Toribio, ay. Nagtuo silang di na ko sila kaya. Ha? Kayahon ko na sila, Toribio. Lintik lang ang walang ganti. Unya lagi, ha? Sa may kasukol ni mo, wa man kay kwarta taon. Aw, og di madahag kihaay nga naman di ay magsinukmagay. Hilom! Kawa, murusak ka nakikwarta yung kasarang na. Oh, nga naman di ay, ha? Mamaligya ko. Ibaligya ko ng yuta des loyo. Nabuang ka na? Ibaligya ko na. Para doon ako ikasukol nila. Kinihaay ba ilang gusto? Ibaligya ko ng yuta des loyo. Nayaba ka? Ibaligyan mo ng yuta sa luyo nga, dili na tuwa. Hindi na ako, ay. Gahatag lang ka na kung akong problema, inaha ka. Naghatag ka lang yung akong problema. Muli akong problema, kagikiha siya sa iyang giutangan o alahas. Mikiha po siya. Asam ka na siya ang kwarta? O sa unang kamuntawan ng akong asawa, eh? O sa may buhato na ako ano niya? Malihok tabagidyo ko ninyo, be? O sa man kung kamong pasultihon, Toribio. Ina, may ngadlaw. Bambay na, may adlaw. Ati Prince, may adlaw. Oo, Morning may sa adlaw. kada mga namati na to. Okay, ang sender dato karong adlaw. Si Toribio. Toribio. Toribio nga, ang iyang asawa, maldita kay Ati Pres, matakalang mga buhat-buhaton, ugunsa pa na diha. Na problema siya kay nangutang og alahas, wakabayad, ikiha siya, ni baos mo siya kiha. Iya ko na ibaligya ang yuta sa ilang luyo, bisag dili ilaha. Saon. Lalim mo nga, Juan, tol. Saon niya. Sa maon niya ako asawa, maon ni problema, nagikiha siya yuta nga alahas, bikiha po siya. Asam ka taon siya kwarta ibas, igasto ko no taon. Unsaon man ako asawa? Ihog sa bintana. Kakalag pangutang niya, Ayaw. wala ikabayad, no? So, taon Muna na asawa, nakaapan. taon ni Matribyo, ambot lang. Pera mo asawa sa na. mga maayong asawa, Ati Pres, no? Labad ning asawa yun, ani, Ati Oo, Pres. ka ng palautang? Oo, palautang. Namay akong Lisa, pero palautang mo sana siya. Di utang o kaor niya. Dili, kung pa, Pero wala yung utang taon si Lisa na ang ng tao mga lasalahan at makapangutang Christina man yun siya. na Gulyat, Ah. na di ba kalikayan, pero
Ato na sa kwanon nga, makabayad ta, no, di ba? Utang na yun na iya, Ate Pres. Oo. Kang kalisa. Dili ka na. Inikulin ako. Ayan pa, nakautang ko dito pa. Ano man siya? Sudan para sa itong mga apo. Okay ra na, uy. O, ana na iya, Di Ate Pres. utang atong kanon, okay ra na, uy. Pero mangutang ka kanang mga wa na kinahanglana. Wa na kinahanglana sa imong panglawas sa inyong panimay. Unya, utangon gani mo. Muna nakalisod. Wala ba kay kabayad? Wa kay... Ino, dahil lisod eh, ano. Di ba? Utang ka, yawa kay kabayan. Lisod Oo. kayo. Mauwaw ba ka, Ate Pres, oy? Correct. Mauwaw ka nang maningilo niya di kay... O katulang nakakuha kong sa amin kay nakuha ko tong sa amin, Ate Pres. Sa amin Tungod ka na isuroy? O kana isuroy tungod sa kay pag-ubang ko ni Lisa. Ang baligya. O tungod kay pag-ubang ko Lisa na baligya ako lang yung giutangan kay sila tagaan mo nga advance Oh, 150. Naasa na ila ini O na sila. Na ila. Na ila ha, hatang advance 1,000 yag tiga mo kog 150 karon. Ang Manila taga Manila, mo na sa buwan magyaw-yaw niya. Wara ba ko dito? Na ako kayo mag-recruiting man ko nila. Manila, wala na magyaw-yaw dito malagot. Diyan sa mani mo. Gina na ko ina pagyuyuwa. Gusto siya ipadto ko stasyon. Oo, Ayaw ko. oo. Yaw-yawi dito. Lain tinod ang maningil? Oh, lain kayo. Mauwaw ta. Di kuha ra ba kani tungod sa akong pagumangko ni Lisa nga si Mario. Di kuha ko ani samin-samin. Iuli na samin pay. Ako gibilang kwarta. Gibilang ako kwarta. Gihutan ako bayad. Kaya na siya nga. Ayaw siya payaw-yawa ha. O, bayaran na niya. Di may magkita. Pero niya magyaw-yaw siya. Kanggaw. Maghuwat siya sa kuan. Kanang ambot lang oy, mura na init ko ato, mao nang lisod gyud ang pangutang at presyo niya, mauwaw ka oy kanang paninglan ka nga Di ka nagtuo wa sila kay nga kabayad bayad. doon. Ulain kayo, mao ni. Karon naghatod sa dito ang iso ang pagumangkuli sa wa na ko. Ay nakukuan niya na Mario kay lisura na oy. Yaw-yawan ta to. So wa naman diri. Palan tuwa naman sa Manila giasahin. Unya, kisa may maningil nila, palitan ka na ron. Mauro yapon! Lisod kayo, amot lang. Lisod yun ang utang, Ate Pres, di ba? Di ba, Bam? Ikaw, Bam, kay Bam yung ko nga. Di mo na mangutang bambi. Dili, mas mayo pa ikay mo hatag, Bam, kaysa ikay mangutang, di ba? Nangutang liog nagbitay. Ha? Hatag siya. Kayawa na ba mo, liog Ano, gabitay. ha? Nangutang kog pantalon nga branded. Karon! Dayon. Pagkabuntag, ang liog na las hanger mo'y nagbitay. Gikawat ang pantalon. Wapa ko kabayad. Lago ba, nangutang niya, gisulom niya ang katong giutang ni mo nga, kuan bamba, karsunis. Karon paghuboy sa, uy, ang liog doon nagbitay. Dili. Sakit kayo pa minahon Goliath nga nagbayad Sakit, ka. Sige kag bayad yang product. Wala na diyang item. Wala na kag gikawat. Liog na sa hangin. Naputol ko ang hangin. Liog na inahabilin. Tinoda. Bibitad to. Nga rita sa paambit. Dahil pabit. Naba niya Kung ba? ari ka diri sa Efeso, Efeso 5, versikulo 24, busa kinahanglan mutahod ang mga asawa, kinahanglang mutahod og musunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang iglesia nagtahod og nagsunod kang Kristo. Ang kani sa New Testament. Pero kung maulingi ka dire sa Old Testament, Goliath, ari ka dire sa Amos, Kapitulo 8, versikulo 7 ngadto sa 8. Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel nanumpa, dili ko gayud kalimtan ang ilang daotang mga buhat og busa matay-og ang kalibutan og magbangutan ang tanan. Aha. Sa ato pagkini nga ang ato mga daotang buhat doon na gini ay poy lindong dunay dunay katugbang inotang ko nga. So kani ang kani asawa kanang na ang gawat ang kinadyo pagkapoy. Kanina bang pagkapalautang gulat? Doon ay panurtiyon nga. Doon ay utang usahay gulat. No, impasors away. Tinoda. Kaya ngayon nga, bayad bito ko ni mo. Na anak ko'y kwarta. Wa pa mo ko'y kwarta karon. Wow! Doon ay usang nangutang Goliath. Kumplito. Doon ay mga papilis. Pinirmahag abogado. Naingon ng abogado, ipatawag. Kane, kay imong gisaan man ka nga 20, tubuan nimo kada buwan, kada mo siya. Bayre na lang 50 karon wala dang istorya. Karon usa man nimo ibayad, gawa mo kwarta. Tinoda. Gikalimta na lang.
Tinod. Ikalimtan na lang niya, kani karon kay nikihaman ang kani si asawa ni Toribio butingan sa Sinderdile. Oh, nikihaman siya sa gikihasan aw. Ato dito aro makitang katag. Magatubang lang sila Gulyat, aro makitang katag ug kinsa eksakto nila kinsa sayop, no? Kay sa ako nang gingon ang kinaiya sa iyang asawa gawas nga tagaw-tawan kanang mga tarungan man jud iyaha. Dili mo po siya tingali masinahon Gulyat kanang naay alahas ang iyang silingan, palit po siya alahas. Kung anong yun siya kanang materialistic, ganahan lang yun siya na ay mga ina bisag utang. Pero sa ako naging ulagay, katong nangutang ko, pagkabuntag, liog na lay nagbitay. No? Kay gikawat na ang items. Pero lahi po ako nakita Gulyat. Ano man? Kung sa kawat, matangtang ang liog ay. Salamat magpadagat, yata. Salamat naman. Koda ko ang pasultihan.